Guys, mayong hapon. Salamat tas Ginoo no, sa laing panahon niyang gihatag na to. Nataron sa St. Joseph Paris Bernes na may GPM din hit. So niyata din hit. Paabot-abot ta kay magkuman misa mo po ni magsugod no. Nya mga pasalamat tas Ginoo kay Igsoon. So muna itong St. Joseph Paris simbahan bago pang nagpista na itong Mayo 24 kay 5 May Domingo ron. Nispikas mo ni ang Grotto sa Birhen sa Lourdes kini atong itungtungan sakop ni dire po spikas mo ni ang dagutan ni St. Joseph. So malagkot na diha kini mao na siya ang dagutan ni St. Joseph. Kini spikas mo ni ang kumbinto sa St. Joseph mga kaigsunan. So mo ni ang atubangan sa simbahan nga alam na magngit-ngit from panahon na yata din so dunay isyo nga atong tubagon nga nag-ingon ang pagtinir og larawan supak na sa Biblia matur nila. Labi na mabasa sa Exodo kapitulo 3 at 23 nga to 4 gidili ng pagbuhat og mga larawan matud pa ni ana aron di ta madugay ato pong tubagon diha lamang sa maong Exodo sa unahan ni ana 20 man na adto ta sa Exodo 25 magbasa ka sugod sa bersikulo 18 ngadto 22 King James Version nga giingon jud dito nga sa 22 nga ang gisugo si Moises sa Dios pabuhaton og larawan nga kirubin nga ibutang sa tungtunganan mag-abot ang mga pako nya na kay samtang manimba ang mga tao anha ang Dios mutan-aw sa mata sa kirubin naalagi niyon sila gwa nga naa man di ay dason pa nila nga naabot sa Deuteronomio kana ang 4 16 ngadto 18 o 19 nga nagingon nga dili mo magbaton og mga larawan sa tao sa babae sa lalaki lam sa yuta ibabaw sa yuta kay Dios na. So atong tubagon na igsoon kana bang pintukaw nga tubag ug tubagon na to dayon para nga naa nang panagtandi sa biblical bise na po diya sa Números 7:89 nga nag-ingon dito nga kung magatubang kas larawan anha ko magigsulti kanimo na aday larawan nya sakto ang mga Katoliko nga nagtinir ta og larawan nya gawas pa gitudlo gimando ginasimbahan Katoliko nga mag butang ta og larawan pero ang gidili diha sa Ginoo kanang idolatry Dios ba kung mo imoy baylos Dios ang larawan di man taon malarawanan ng Dios suma sa Roma di man malarawanan ng Dios. So ang atong pagsimba dinhi sa mga santos mga larawan sa mga santos ang padulngan na padung sa Dios kay mao miyang gisugo. Si Kristo gud ang larawan sa Dios ga di makita. Klaro man kana nas Kolosas 1:15 man na. Nya sa Hebrehanon 9:4-5 nga anha gyud sa altar. So nay altar nga butangaran ni puro buwak na gyud larawan sa patron. Ang sa manang patron mao na ngan sa ilahang larawan nga ibutang gawas ni Cebu kay ang ilado dining larawan
ang larawan mang Senyor Santo Niño. Nga kining larawan na yung tadaghang milagro tungod kay dinhi ang sugod ng Kristiyanismo tungod sa larawan ni Senyor Santo Niño. Daghang mga diwatahan sa unas Cebu ug sa Pilipinas nadaan nila ug nahimong Kristiyano karon ug mao kining lig-on nga mga Katoliko, mga kaigsunan. Lahi ng larawan nga gidili sa Dios, Baal, Astaroth, uban pang mga Dios nga mao'y gisimba sa ni Paraon. Mao to'y gidili. Mao man ang larawan nga giingon nga ayaw mo pagbuhat sa magdagway sa tao, larawan sa langgam ug mananap. Mao man na. So tubag na to kay kung kana bang visual aid man unang larawan. Nya gawas pa na katabang na sa atong pagtan-aw o paglantaw kitang manimba, mga kaigsunan. So dili na sayop ang pagtinir og larawan. Ang sayop din na kung imong ipuli ang larawan ngadto sa Dios, di man na may tabo oy. Di na may tabo tungod gaya ang mga Katoliko gitudluan nga ang pagsimbag larawan Dios na. Pero naay larawan Katoliko nga gitahod na to na gitawag na siya og kanang respect, pagrespeto sa maong larawan og sa gilarawanan pananglitan Santo Niño, sa iyahang larawan sa Santo Niño. Atong girespeto o girespeto kay Dios man siya. Asa man na mabasa nga maong paghisgot naamra sa Pilipos 2:6 ngadto sa 11 nga ang tanang nga tuhod sa ibabaw sa yuta, ilawom sa yuta sa langit o ilawom sa tubig muluhod at tubangan niya. Mo nga ang magtuliko muluhod gyud sa mga larawan nga ila nga kini sila dinhis kalibutan ug nahimong mga patron sa Mang Maria, sa Jose nga dinhis sila sa kalibutan. Atong gitagaan og respeto ug respect ang ilang larawan, labi na sa mga santos kay sila man ang pattern mo panag-ingna nato sa ilang magibuhat ug gihimo, mga kaigsunan. Gawas pa niya na kining larawan sagrado gipahimo nas Ginoo. Na may giingon des kaalam size Jis nga ang mga larawan nga balaan o sa mga balaan kung imo ning gamiton makabalaan na nimo. So mao na ang mga Katoliko mo respeto ug magbalaan tungod kay ang gilarawanan balaan man. Sama na pananglitan sa Antonio di Padua. Pagabalaan ato nga tao. Ana. Sama sa mga San Vicente Ferrer. Balaan man nga tao, San Judas Tadeo. Balaan man tong ilang mga tao kay mga apostolis man. O gilatid ka na sa Biblia. Dili ta magpinutong sa pagsabot na ng mga larawang gidili sa Ginoo. Ngani ang kwarta gidili man nang mulabaw niya na nimo, pero mo mangyud kayang tao manita mo jud kwarta. Kurang but pasabot pa sa Ginoo ba nga ang mga butang nga labaw nimo pagmahal sa Dios idolatry na, Dios na. Kay ang Dios sumoy labaw natong mahalon og labaw natong ampuan og tahuron kay siya man ang Dios niya na, pero di na ikatandi diya sa gisugo sa Ginoo tanawag us Kristo. Sa iyang panahon nagamit sa larawan pag-prove nga kining pag-ila ug iya sa Dios ug dili sa Dios. Mao sining larawan sa Katoliko ang gidili diha iya sa Dios, ang gitugot diha nga iya sa Dios kadtong mga larawan nga gitugutan sa simbahan. Ug ang gidili gito kay Dios na ang pagtuo ug pag-ila na, mga kaigsunan. Diya sa Mateo 22:21 ngadto 22. Ngutanas Kristo kinsa may naong dagway ning naong dinhi aning kwarta. Yung mga Hudiyo nga sa emperador, ang Iyos Kristo nga iya sa Dios ihatag sa Dios ug ang iya sa emperador ihatag sa emperador. Sa pagtahod sa larawan nga iya sa Dios ato pong tahuron nya na ug ang iya sa gobyerno emperador ato pong tahuron sila. Kay mao man na mabitan ng nais si Rizal Dios baguto si Rizal di man bayan ito sa mga Pilipino
Pero nga nung gitahod og ila na to sa matag Disyembre 30, tungod kay bayan ni man siya, mao sa daing mga santos. Dili na ikatandi sa Dios, kay ang Dios labaw man nila, binuhat na siya sa Dios. Ang gisimba sa mga Katoliko, bisan sila nagatubang sa larawan, mao ang Dios. Wa may Katolikong buang. Hinoon, doon na may kuwang sa edukasyon, naginanglan pa na sila katekises, naginanglan sila tudluan, labi na sa kabukiran. Pero wala na mabut pasabot nga sila gitudluan nga musimbag larawan kumo Dios. Kaya ang taong butan, bisag way eskwela siya, mahibaw siya nga ang Dios labaw sa tanan ug di makita, omnipresent, omnipotent, God's life liver. God's life giver nya power na siya gahom. So mao na mga kaigsunan. Mao na gamay na tong tubag nining maong akusasyon nga dili na tinuod nga ilang akusasyon. Ano man laban daghan ng mga pastor, mga ngilngig pang pastor na malik simbahang Katoliko, nga naman nakasabot sila na kining mga buhat sa mga Katoliko part ni sa biblical basis, part ni sa mga biblikanhon nga panag sabot o pagsabot mga kaigsunan, dili kay ingnon nato nga nakalapas ang Katoliko tungod kay nagbuhat sila ana. Magud na panudlo man na simbahan nga idolatry, pero sa Council of Ephesus, Second Council dito sa nana sa 787 siglo 77 dalagingon nga atong batunan ang larawan sa Ginoo, larawan sa Mahal nga Birhen ug larawan sa Jose ug sa mga santos. So dinhi kanang puong simba ato ning i-distinguish. Ang puong simba dunay tulo ka meaning. Sa Dios gitawag na siya latria, sa in English adore. Nya sa kang Mahal nga Birhen Maria gitawag siya og kanang kanang veneration kung hyperdulia. Nga kang San Jose protodulia. Unya sa mga santos tawgon siya nato og dulia. Muna mga kaigsunan, dunay pagsimba sa tulong paagi nga dili adorasyon, dunay veneration. Pero ang tumong sa adorasyon o veneration, adorasyon gihapon na. Kaya ang Dios may tumong, maningnitan pista sa patron dinhi sa Mabulo, St. Joseph Paris. Ang imong tanawon pista ang San Jose. Pero ang tumong og tuyo anang pista sa Dios man. Di man sa pinagis pagrespeto sa iyang larawan, taurag korona, larawan siya og tauran siya og mga kainlayan. Pero wa na magpasabot nga kining maong pagtulunan supak na sukwahin as kitudlo sa Iglesia Katolika mga kaigsunan. So mo na atong pagpatin-aw ani. Daghang salamat sa inyong pagsunod sa sunod na itong mga video alang sa atong Holy Four official YouTube channel. Subscribe and share. Kini si Brad John Purka. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw.